everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Love, ano ni aman ta uy? Mayo pag ato tagdiskuhan. Pag-disco dito game mo? Rexon, naon sa man ka? Ano gisupad kay kanako? Ikaw ang nakaingon sa tanan, Venus. Ikaw! Unsa? Naunsa ka? Ano ka taong gisapot makagbayo? Mangutana pa ka, ha? Tungod sa imong gibuhat, Ilayla. Ako mo'y gipahimungtan ni Tita Teresita. Ug iya kong... Iya kang giyon sa Rexon. Bisit! Ay kapanuway. Niyabag matingali ni tawhana. Kalit malang panggiso gumayo. Makalagot ay. Rexon, mahimo ba? Mahimo paglaruhan ko ni mag istorya, ha? Diyon sa magkapagkasama ni Tita Teresita, ha? Ayaw na akong istoryahi. May mo ba, Venus? Gusto ko hilom. Gusto ko mahuna-una. Kalitsi ba? Ikay nakaingon ining tanan, Venus. Kung wa pa ni mo binuangi si Layla sa iyang outfit, dili unta ta mo sangko dinhi karon. Dili unta ka palayaso ni Tita Teresita. O dili unta ko... Unsa lagi nahitabo nimo, ha? Rexon? Diyon sa mga ni Tita Teresita. Hilom, God! Ayaw nagsulti. Uy, pa! Ay, ikaw ba? Uy, ay palabi kaon na naman ti kaon, huy. Ay, kabala ka. Ay, babalakag yun ko. Dili may mo atakihon ka tungod na ng pagkauna. Kapag ano itong pagkitaw na madisgrasya na hinon ka, kinahalang ba abtik yun ka, arang magminyo kag usab. Salamat, anak. Kanaguna-una ka sa kong kalibay. Salamat sad kay pa ha, kami abot ka sa kong kinabuhi. Kasuway na dyan kong party. Kasuway na kong kaon og mga lamiyang pagkaon. Unsa man di ay kasagaran ni mong sundan sa ula. Aw, kunwa di kwarta. Ginamos, kunagamay, buwad, utan, pero kasagaran jud, dugo-dugo ni Lola Imak. Unsa, dugo-dugo. Oo, lumiya lagi, dugo-dugo good. Sa in English, blood-blood. Kung dili, taklay. Kaluoy sa kong anak. Ops. Eh, baby, stop na ka, Bi. Tutas nalikan na, yun ang humba. Tito Risito, Oh. manangin na lang ko nga mulakaw na lang ko. Bimbo, salamat sa mong pag-save ni Layla sa grabing kauaw kaganina. Bitaw, apti kay ka nga, may putos na ko sa imong jacket. Ang ilan na nagkumbuhaton kay ako man ang diya sa dool kaayo. Si Rexon lagi, malagi mo save na ako. Barkada man tuod na Rickson pero lahi ko, lahi siya Layla. Pa, tubig ko. Tanaw sila yan. Maayo kay Metiman ni Sir Luisito. Ay, salamat. Maayo kay Mikawas og balik si Layla. Bagam sagnaw na bata. Dalira na makarecover o pagbuli kaniya. Andan na siya, no? Pero si Rexon, ako yung nasultihan sa tinuod. Unsa nga tinuod mo? Ngawa siya dugo nga Laurente. Mao ba? Wala ko makapugong sa kung kaugalingon niya. Dili siya makamao mo disiplina ni anang iyang uyab. Busa angay lang nga mahibaw siya sa tinuod. O may lain bang namatip sa imong isulti nga to kaniya? No, wa. Nara niya kon iya nang isulti siyang mahigala. Labi na sa bastos niyang uyab. Maayong tagbakamat mo na si Rickson, tarungo niya ang iyang kinabuhi. Kinahanglang magmatngon yun siya, Tikoy. Kay posible nga wa gyud siya masunod siyang Tito Luisito kung magpabatlong siya maayo. Uy, sure ka? Mupaulin na ka, Bimbo? Di na lang ka mo apa sa malditong Rexon? Depende nila kung manawag sila. Pero
Naglagot pa to na ko si Venus karon. Tuod sa kong pagputos nimo sa akong jacket kanina. Itaw, anong salbahis mo ka nas Venus, uy? Ay, wag yung kung magtuong plastic na din niyang gipakitang kaayo na ako. Ingon anak man gina siya. Di mo matagan ang nasa utok. Maguna siya mo mature. Si Rexon sab, uyon-uyon na sab siyang uyab. Mahimo magmamauli na lang ta, Rexon? Paulig mo kung gusto ka. Naunsa man ka? Gusto gi ka gubot, ha? Oh! Gusto ko gubot ron. Labad ang akong o, Venus. Milabad ni tungod ni mo. Ganang ako magibasulo ni mo, ha? Katong gibuhat imong pagpakauaw ni Layla. Mautoy nakaingon, Venus, nga kuhaan ko nila sa akong allowance. Unsa? No! Dili na mahimo. Isilutan ako ni Tita Teresita. Kinahanglang trabahuan na nako nga akong gunitang kwarta. Nakabati ka? Trabahuan ako. Ka-unfair ba ng imong tita Teresita, oy? Abi ba na kung pinangga ka, anak? Nausab na ang tanan sukad lang muabot ka na, Layla. Usa, waunta ni mo siya pakauwawi, Venus. Makalagkot! Ako na hinungsa, tanan karon. Higit sa maning sa, ang nahitabo, ha? Kuwa pa ni mo himuang katawanan si Layla. Di unta ko pasanginlan nila nga kaabi ni mo. Ug hangtod karon magdawatan pa unta kog allowance gikan ni Tita Teresita. Pero wa na. Wa na. Kinahanglan mo trabaho na kog tarong aron makakwarta ko. Maami na lagod si tita. Nga nga dili to ni mo sa. Ako tong ideya nga pakawawan si Layla og dili imo. Busa, dili ka niya angay silutan. Nahitabo ng tanan, Venus. Dili na nimo mabalik sa sinugdanan ang panghitabo. Napakauwawa na nimo sa Layla. Buti pa sabot. Dili ka na mahimong muadtos bay. No! Dili na mahimo! Mahimo na. Tungod kay maunay resulta sa kabuang nimo. Gisilutan, hangtod ako. Ay. Oh. Hello, Bimbo. Ay, doon mo karon. Diyas baybayon. Pahungaw sa akong gibati. Sa kalagot ako. O mo yaking basulon. Gawasin yung kaugalingon, Rexon. Pagita lang mga paagi nga, maulian si Tito Luisito ni mo. Pero, uksaon man ako. Palambuon ta ang creative department. Ay, wala gid mabisita. Ay, kalit lang namin nga ang bayda. Agoy, magkunangon na ako ganina. Wawa yun, uy. Naunsam sa Miss Venus. Gikabuangan man ko. Haya-haya sa anak sa dato. Sir Diggs, kuan ba? Unsa man to? Okay kay ko ganina, no? Okay ra kay ko, no? Okay mo lang, okay mo lang. Importante nga, nalipay nimo ang masakit. Kanang Sir Diggs, kuan ba? Naluoy ba ako maayo niya? Way kumidya ay. Mura man ko si una kong kasing-kasing nga magtanaw ni Papa Luisito. Oh, ha? Oh, maayo hinuon. Maayo kung mao ka na. Pero di ka maglisod sa imong relasyon kaniya. Aw, di naman ko maglisod. Kay gaan man kaya kong gibati para ni Sir Luisito. Aw, Papa di ay. Nakonsensya man gani ko. Ups, para. Dili lagi taon mahimo nga magunaw na ka nga nakonsensya ka. Nausa ka man. Kamay na lang kuwang. O mulampo sa tas atong plano. Ha? Pero, nakaingon ra ba ko ni Papa Luisito nga magpa-DNA test me para matagbaw siya siyang pagduda sa Rexon? Sa! Miyagod ka niyo o DNA test? O lagi, Sir Diggs. Ay, kabangas ni mo. Mangas ko? Mura man kag nagkuhag bato. Unya, gihapak ni mo si mo. Ha? Samantali na kaon ni mo. Nga mihagad magag-DNA, anak. Akon. Pag-ampo na lang nga malimta ni Sir Luisito ang imong giingon aron magkalikay ka sa booking. Unsa?
Oops, oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Layla, libat. Gamay na lang kuwang. Ug mulampo sa tas atong plano. Ha? Pero, nakaingon ra ba ko ni Papa Luisito nga magpa-DNA test me para matagbaw siya siyang pagduda sa Rexon? Sa! Miyagod ko niyo og DNA test. O lagi, Sir Dix. Ay, kabangas ni mo. Bangas ko? Mura man kag nagkuhag bato, unya gihapak nimo si imong o. Ha? Samantali na kaon nimo nga mihagad magag DNA ana. Akon. Pag-ampo na lang nga malimta ni Sir Luisito ang imong giingon aron magkalikay ka sa booking. Unsa? Booking? Naunsa ka man in taon, Layla. Sir Dix. Muli ko'y mansag kagkalit. Ayaw, anong luloy? Uyo daw na nga ikaw ang mugawas nga makaluloy. Kung dili ni mo makuha ang katikayonan ni Sir Luisito. Mao ba? Lugawan ako eh. Nga naman to tumikalit makuhagad niya nga magpa-DNA test me. Hayabag na. Huh? Layla, gikan karon ayaw na gyud paghisgot og DNA test, ha? Ayaw na. Oo, Sir Tiggs. Bisan sa paglitok sa DNA test, di na gyud ko. Mao ka na. Ayaw na gyud lito ka ng DNA test. Lagi, Sir Tiggs. Mm. Di na ko mulitok og DNA test. Rexon, uy, ganina lang mata din sa baybayon, uy. Pamiya na ta din, be. Mag-disco na lang tanaw. Gikan karon Venus. One tay disco. Unsa? Pero ganahan ko mo inom og beer. Wala sa inom og beer. Bisan unsa nga makahubog. Ops! Oh. Hey! Nausawa mo din eh. Anong niyawa mo din eh? Huwag mga to sa imnanan sa unahan. Di na ta manginom og makahubog, Bimbo. Unsa? Bimbo, badlungar ko ng imong amiko. Niyapag na matingali na. Wala ko na iinom. Unya, wala sa ko na disco. Oh. Magseryoso na ka, Barts? Oh. Gikan karon. Motrabaho na kong mayo. Busa ikaw Venus. Kung di ka ganahan sa bag-una kong style, ano aran nimo? Kung mangita kag lain. Unsa? Ay, ragad kong pinuangi, Di Rexon. na binuang ang ako. Kinahanglang ipakita ko kang Tito Luisito. Nga ang ngayon ko niyang saligan sa iyang negosyo. Oh. Nagkatawa mo ka ba, Bimbo? Nagtuugan na komedya ko. Oh, hinoon siya mong nahong karon. Huwag ka magkomedya. Bisan kon ngit-ngit gamay din napita, pero klaro kaya na akong seryoso ka. Kinahanglan mo seryoso na ko. Kaya wala ko allowance pa. Unsa? Mo na silot mo? Putlan ka sa allowance? Mao na. Kinahanglan trabahuan na nako ang kwarta nga akong gastuhon. Tungod sa bulilyaso ining Venus. Sorry na lang, good love. Unsaon nga nahinay ka naman si Layla. Uwa mas ako kung magtuo nga. Makahubugit sa stanan kay mga tangtang mga buto ni sige sulob. Ang kuna na lang. Nga gusto gid mo pakauwawan si Layla. Mao nga costume sa katuman ang imong gipasulob niya. Ug kabungkagon pagid nga costume. Ang angbi. Makalagot mo kay batasan na itong Layla. Musukol man, maldita. Mas maldita ka, Venus. Busa. Dili na unta nimo siya planuhan ug dili maayo. Tanawa na ni. Tungod sa imong gibuhat, kitangtangan ko sa akong allowance. Usa pa uli na ka. Bye. Yato na sa ila bayhana. Rexon! Rexon, balik na rin! Oy, Rexon! Oh, buset! Binos. Pasag dilaw na to siya magkapangunaw na. No! Kinahanglan makasabot si Rexon. Nga angay lang nga yaga-yagaan si Layla kay libat siyang maldita!
Ana na bagyog kaway bilin ni mo si Layla, Venus? O sa may pagtuon mo niya? Basura? Sobra pas basura nga akong pagtanaw tang Layla. Wa siya'y bili. O sa way bili? Wa ba mo santop si muna una? Nga mahimo na siyang milyonarya sa umabot? O niya mo ingon ka, gawa siya bili? Fake siya. Bisan fake siya. Pero kung siya ang binla ni Tito Luisito sa tanan niyang katigayunan, magsakit lang ang inyong dughan. Pero wa mo'y mahimo. Ikaw ba? Nga mo laban magiging ka ni Layla, ha? Gusto si kang musip-sip niya, no? Wa ko yun ako ng musip-sip. Kaya misalig na kus kong kaugalingon. Nga maayon na kus kong trabaho. Pero si Rexon, o siya magkay mahimong papel ni Rexon sa pamilya Laurente. Ha? Kana ang wa ni Mono naon sa. Bugoy sa trabaho si Rexon. Kung pananglit, si Layla gyud ang mahimong manununod ni Tito Luisito. Asam ka na purita si Rexon. Panuway ng libatan, ha? Luisito. Teresita, nagmata ka pa di ay. O niya ako aron pahibawon ka sa akong gisulti kang Rexon. Giunsa naman nimo sila si Venus. Akong gipalaya si Venus. Samtang si Rexon. Gikuhaan ko sa allowance. O gisultihan ko sa tinod niyang pagkatao. Nga anak siya't katabang. Kinahanglang madisiplina ka ng bataa, Luisito. Kay nag-anam siya ka maldito. Tungod ka na sa influence ngayang nakuha gikan kang Venus. Husto ka. Bad influence yun ka na si Venus. Iyag yung dadon bisan asa ang iyang kaspoiled sa ilang. Kinahanglang mabuwag mo si Venus o Rexon. Unsa? Anugon nga pagkabata si Rexon. Dagko siya grado sa una. Buotan. Wise. Pero karon tungod anang Venus, nausab siya ug wala siya batasan. Pero, unsa man ako pagbuwag ang duha? Nga agresibo man kaayong babae. Nakakita ka man bitaw sa batasan ni Venus. Nakahimo siya sa pagpakauwa kang Layla. Mao ka na gikabalagan ko ka Rexon, Teresita. Maguba siya kung magsige siya uban-uban anang Venus. Busa, kinahanglang buwagon ang duha. Ay, naunsa naman noon ko. Di man ko katug. Kipiyaan na lang ko ni Sir Diggs din eh, kay duka na ko siya. Pero ako, papadyo ko duka Ay, dawe, saan manin ako? Bis kung saan ko gamam ni Sir Diggs nga dili angay makonsensya. Pero, maluoy man ko ni Sir Luisito, uy. Nga mong giilad. Ako bakang booking na kung kaugaling unay, no? Pero, patay sa kong Sir Diggs. As kang maoya ining kinabuhi, okay naman na tagkayong nga naunaon nga mamilyonarya ko. Pero, saan saan ako paggamit ang kwarta? Kapangayoon na basad ni nila ni Sir Diggs. Nagmata ba di ka? Rexon? Karon pa di ka mauli? Unsa may imong gibati karon? Ha? Sige bati ba? Sa nahitabo kanina nga nakahubo ka. Oh, lain sa kay malipay ko. Siyempre, nawawan ko. Nasukog ko ganina. Unya, naapil ba ko sa imong kasuko? Aw, imo mang uyabang napasiog dadto. Nya kay uyabang ka. Aw, apil jud ka. Kadi sa kumutuoy nga wa ka kahibaw siyang plano. Okay ba sa plano? Aw, wa man ka ha. Tinta maglalis, oy. Pero, naapil ko sa silot tungod sa maong hitabo. Si Buti may pasabot. Tungod sa gibuhat ni Venus. Gitangtangan ko ni tita sa akong allowance. Asa? Ug unang higayon ni, nga nahitabo ni, nga gipahamtangan kog dakong silot. Ug kana tungod din nimo. Uy, ay ko pasangin liha. Obe ko manghilabot ninyo.
May labot ka. May labot ka. Kay ikaw ang ipakauwawa ni Venus. Busa, silutay ko. Unsan? Ipakita nilang tanan dinhi sa bahay nga nasuko ka na ko. Ug siluti ko. Pasakiti ko. Sagba ako. Nailalipat. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!